Mayor Michael Rama gikatakda nga mo file og kaso batok ni Mayor Raymond Alvin Garcia tungod sa giingong invalid kuno ayang pagpuli paglingkod isip pa mayor sa dakbayan sa Sugbo, mga kabombo. Gitawag ni Mike Rama og mananapaw. Mananapaw kuno si Raymond Garcia, matod pa ni Mike Rama. Atol sa iyang press conference karong adlaw, matod pa ni dismiss Mayor Michael Rama, kini kunong pagpuli ni Garcia invalid, mga kabombo, no? Invalid tungod kay matod pa sa report, he had not yet received the official order from the Ombudsman. Wala pa kuno niya madawat ang official order from the Ombudsman. Sumpay, matod pa niya bisag klaro nga wala pa ma-serve o makadawat sa kopya sa desisyon o wala pa gyud kamanduan sa pag-implementar sa kunuhayng desisyon sa Ombudsman, naghaguros si Raymond Garcia sa pagpanapaw, pagkamayor bisag dili siya pinili sa katawhan, matod pa ni Mike Rama. Pero sa akong pagtimbang-timbang, mga kabombo, si Raymond Garcia abogado man na. Dili pud kumutuo nga wala kabalo si Raymond Garcia sayang gibuhat kay abogado man na. Si Mike Rama tinuod abogado. Abogado tod siya pero giuwan siya mga kaso, daghan kay siya kaso, mga kabombo. Si Raymond Garcia wala man siya mulingko dayon isip pagka-mayor sa Cebu City. Si Raymond Garcia gipaabot pa niya nga ang DILG. Sa ako na hinumduman ha. Ang DILG, maoy ni butang ni Raymond Garcia, maoy ni palingkod diya sa mayor's office. Nanumpa si Raymond Garcia atubangan sa DILG ni Hurar nga nagsilbing mayor sa Cebu City. Hinumdum ato katong nanumpa na si Raymond Garcia. Ang nagsugo ato ang taga DILG man nga mulingkod na siya isip mayor officially, full-fledged mayor kay dismiss si Mike Rama. Katong iyang pagka-acting mayor sad, mga kabombo, wala man to siya mulingkod dayon pagka-acting mayor, gipaabot pa man niya ang ombudsman ang DILG nga maoy mupalingkod niya sa pwesto, mga kabombo. Kung wa ko masayop, November 10 nigawas ang desisyon sa ombudsman nga dunay preventive March 10, March, April, May, June, July, August, September. Ay sa November ba to? Asa to pitsa ha? Nigawas ayang suspend March, April, May, June, July, August, September. May, June, July, August, September, October, November. May lagi, May. Pagka May, mga kabombo. Pagka May 10, nigawas ang desisyon sa ombudsman preventive suspension. Pagka May 10, nigawas ang preventive suspension batok ni Mike Rama gikan sa ombudsman. Kanus aman milingkod si Raymond Garcia sa pagka-acting mayor. Nilingkod siya pagka-acting mayor kung wala ko masayo pa, if my memory is right, mga May 14 siya milingkod pagka-acting mayor. Gipalabay pa ang upat ka adlaw, mga kabombo. Nigawas ang desisyon sa social media, nikatap ang balita nga gipalutsan og preventive suspension si Mike Rama. Apan si Raymond Garcia milingkod isip acting mayor May 14. Kaya iya pang gipaabot ang DILG nga maoy mubutang niya isip acting mayor sa Cebu City, mga kabombo. Di ko kalimot kay gi-report maguna ni Bombo Fons Cabillos. Gi-report na ni Bombo Fons Cabillos kaniadto nga si Raymond Garcia gi-instalar sa taga DILG
nga molingkod na isip acting mayor human nakadawat slag kopya gikan sa ombudsman mga kabombo. So ang DILG nagda sa kopya gikan sa ombudsman unya gidangat to karon sa City Hall o gipalingkod si Raymond Garcia pagka acting mayor. Laktod pa kay istorya nga subay gyud sa saktong proseso. Unya kining paglingkod ni Raymond Garcia isip full-fledged nga mayor. Mao gyapon ang nahitabo. Ang DILG gihapon niadto sa City Hall og nipahurar ni Raymond Garcia. Di ko kalimot ani kay gireport gihapon ni Bombo Fons Cabrillos. Ang DILG niadto sa City Hall og nipapanumpa ni Raymond Garcia og tuod man nanumpa si Raymond Garcia kauban niya iyang anak ug iyang asawa nanumpa tubangan sa taga DILG nga molingkod sa isip pa full-fledged mayor human nga ang taga DILG ni-instalar na po niya isip pa full-fledged mayor sa Cebu City. So laktod pa kay istorya, issue for issue lang ta, mga kabombo, di ay atat na atat si Raymond Garcia nga magmayor. Ang DILG di ay maoy nibutang ni Raymond Garcia nga omon. Si Rama dismiss naman, o lingkod ka, full-fledged ka, mayor. Gani, o nakabantay mo, wala gyud digamit si Raymond Garcia sa opisina ni Mike Rama hangtod ron. Kay hangtod ron, ang uban gamit ni Mike Rama napadya sa office of the mayor. Imbes mo lingkod na si Raymond Garcia sa opisina ni Mike Rama, apan wala mo gamit si Raymond Garcia sa office ni Mike Rama, tungod kay ang opisina ni Mike Rama napadiha ang uban nga butang ni Mike Rama. Asa man ga-office si Raymond Garcia, naagyapon siya nag-opisina sa iyang opisina sa iyang pagka-busy mayor. Wala pa siya mo transfer sa office ni Rama kay ang butang ni Mike Rama naapamandidto. Mga kabombo. Nya sa pangutana, legal or illegal ang paglingkod niya pagka-mayor sa akong yanong pagsabot, ang DILG mao'y nibutang ni Raymond Garcia isip full-fledged mayor diha sa Cebu City Hall, mga kabombo. Sa pangutana, kining ingon ni Mike Rama nga mananapaw si Raymond Garcia o iya po ning katungod nga mo file og kaso, pero ang pagpamatuod kung doon na ba'y probable cause, doon na ba'y igong basihan ang iyang kaso kana adto na sa lalison og asa niya i-file ang kaso, mga kabombo, sa ombudsman ba or asa niya i-file ang kaso, doon na pa'y dakong lalis o lantugi ana pag-file sa kaso puho ni Mike Rama batok ni Raymond Garcia. Alas 8:30 at